katiktik, nagluto na po ko. Uyap kay himingaw naman ko dito pa man ko sa kagbada, nagluto na po ko di ari. Ang niluto lula kay kani Virgo bagoong alamang. Parat-parat lang eh, kay wa may ginamos. Ano ko makaadto pag palong. Kada kao na eh. Parat-parat. Wa pa dyan may sud, ang madala na eh. Asawa din dyan may parat. Ay, labi asin. Pila mo adlaw na. Ang konsumo. Kung kakura ni usa, nga kabuwan. Di man ni madaot niya. Daghan man. Sila ko ini gusto man ni siya. Na layo ng simana. Recipe sa mga kabos ni mga katiktik. Og mga dato, di man makamadami kay malingon man dayon allergy. Imo man dyan ni paoghon kay og dili ni mo paoghon, dili maluto ang tinapa og ang uyap na og ang itlog dali o kapanhos pod di maabtan si mana. Imo din ni paogahon. Ni mga katiktik kay uga naman. Imo ni siya ni haonon niya. Hampay sud sa garapon og bugnaw na. Katiktik, nag-init na pag tubig kay magkuan tula na sa kong isda. Kay di man po ni lon-lon ra. Uyap. Okay. Salamat. Lugbate nila. Tangkong. Tangkong. Isda. Ano saan ang isda lang? Koan, binasnigan.
Ang magtulag isda mga katiktik, ang uban di man kuhaan o gasang. Nga kuhaan man yun ni o gasang kay naaman diya mo may musaya sa hinaon nilang hasang. Muro-muro. Da. Tagduha na balay kahiwa. Hmm? Tagduha na balay kahiwa. Ang duha ay kay gagmayon lata. Mga katiktik. Bursa ko ang pamahin-mahin. Di man po mga uni ako ang mga sakop o pinula. Kanang kuan kay ako na po ni ipugas tanong diya naman tanak ko'y namunga naman tanak to ako kamatis ni limpis sama po diya sluyo. Unya kay nagbukal naman. Ilunod na sa nako ang kuan. Isda. Ilunod na kanako ang alabati ug tangkong. Ano yung fried chicken lang, bilin? Ang ako man nagabi man taon.
Kilawan. Ay, sarap nga sarap pala. Tama na. Mga katik-tik na kami mga unami si Ervin Doka, ang among mga sakop, si Wako wa na diri. Ang among kauban nga sakop, nangatuog pa. Ako mukaon ako kay maglaba pa ko. Uga naman mga katik-tik. Ako na po isol sa mga sa garapon kay aron dili gamo. Ana. Mamahaw tani niyo mga katik-tik na nakakaon pa na ako resipe na uyap. Lami. Ha? Nya lah, kaya pa. Kutsaraan na. Kaon kag isda. Ha? Di aman, kaon ka. Ha? Wala pa dito pa ang tao. Wala pa yung tao ya. Unya na ka maapil, bawal ang bata. Anak, oh. Anak isda. Isda. Anak. Gani di ay kana. Nah, punit dia tagsara, punita. Kita na ka. Wala ikan apil ka niya. Tingnan niyo siya. Apil ka ba? Ungit na.
Napakaisda. Ah. Ano kayo siya? Tagay tubig ka nga kilibog daw. Lagyan mo, ilan? Lagan pa. Ah. Uy, malitid man. Aw. Dili ba ang nira? Isda kaon. Si Wakula, Na, sa'yo kay mata. sayo pa ko kaya paglaag kay magbomba ka ha. Kunya ra alas 8 la. Ulit na ko. Ingog kainit na anak. Ha? Ulo sa isda, ulo. Kaon na. Mahaw. Kaon na. Uy. Kaon na. Dali na kay mga tuta ubanta. Dili. Ubanta. Kaon na. Dali kay mga tuta sa dalibi. Dili, kauban. Ah, Uban eh. banta eh. Pagdali, nagkaon kay biyaan ka na mo. Paspas. Ako mga katik-tik, humanak ko. Sila dugay-dugay. Unsay dugadan. Ang inom na sa tambal kay human naman pagkaon. O vitamin nga. Dapat kong vitamin na. Kaning sinkrob. Kani sa bukog. Kani bakteryal. Sa Antibiotic. antibiotic sa ubo.
Anak ko'y ubo. Pas-pas na kay mga ito nagkakay. Pilinjid karon na. Na, human na. Mga katiktik, maura to among vlog, hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.